Mga kapuso, nasayod ba mo nga dunay kining ginatawag nga artificial eye? Kana atong siron kauban ang optometrist nga si Dr. Edmond Thomas Hamora. Dr. Tom, ay buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Doc? Maayong buntag. Okay naman ko. Good to hear that, Doc. Doc Tom, unang-una, unsa ba nga mga medical conditions sa mata nga pwedeng mabutangan og artificial eye? Number one, katong mga aksidente. Usually, mga pointed objects, 80% na siya, daghan kaayo. Number two, cancer sa mata. So, pag mga bata, that is called retinoblastoma. And the third one, siyempre, ipanganak na malay mata or inborn due to kanamang abortive pills na binatake sa mga nanay. So, katong mga tulo kaka-causes na butangan o artificial ay ang pasyente. Dr. Tom, unsa ba ang proseso nga pag-agian sa mga pasyente hangtod na sa procedure sa pagbutang sa artificial eye? Usually, pag proseso pagbutang sa mata, number one, siyempre walay mata, no? Enucleated ang mata, kinasilip ang cavity or buslot na sa mata. Tine-check kung unsa ang cases, like for example, kanang mga inborn. Usually, pinakalisod ang inborn kay pag abot sa clinic, walay mata but very small ang cavity. Number two, pag bago lang gitanggal ang mata, usually 2 weeks after ng operation or enucleation ang tawag, pwede na lang siya butangan o mata. Pero mas dali na naklaso ka ng enucleation. Silipon na ko ang cavity sa mata before mas mabutangan o mata. Namag yung mga kaso na like in some case ka ng atrophy, hindi gamay ang mata, pero naak paghihapon. Usually 50% dapat nikuyos ang mata or nag-atrophy na ang mata. So pag 50% or more, pwede na sa butangan. But basically, dapat walay undod. No? So gitanggal na yun siya. And i-assess pa na kung kadagan man nagkaso, like nailisod, naisuperlisod, naapod, dali na kaso. Doc, sa artificial eye, sa pag-fit pa lang ano niya, Doc, unsa ba kadugay ang mahimong proseso aron mabutangan na gid siya og artificial eye? So basically, pagbuhat sa pattern, that is what you call a pink wax. So ginagamit ang burner and wax, that's a pink na wax. Usually, pagbuhat sa pattern, usually takes mga 1 to 2 hours. And then ang proseso sa pagbuhat sa mata, usually it will take 2 to 5 days. Doc, once mabutang na ba ang artificial eye sa pasyente, lifetime na ba ni siya nga nakakabit sa imuhang mata? Actually, ang artificial ay dapat lipyon din siya once a week. As to how long magdugay ang isa ka artificial ay usually takes 1 year, basically 1 year to 5 years. Mura siya postiso. Pag maglahi na ang iyang forma, example, ang itom sa mata, yadto na sa ilong or di gawas sa dalunggan. So that is the right time na buhaton usab og bago na mata. So, wala siya specific time na expiry date. In some cases, 10 months, naiuban 5 years, naiuban as long as 7 years. Pero actually, time will tell. Yun, with my 19 years experience, ang panahon din makaingon, murasag postiso. So, pag dili na okay ang fit, so that's the time na buhatan na pud og bag-o na artificial eye. Unsa ba timailhan o mabati sa pasyente, Doc, na dapat na nga ilisan na iyang artificial eye? Pagbalik sa pasyente, usually ang pasyente nagbalik sa clinic, usually nahiwi na. Example, ang itom di abot sa upper area, sa mata, or ang black part or ang iris, ninaog na sa lower part of the eye. And then, so kato. So usually, obvious na obvious yun na lahi na ang centering sa iris, no, or basically nikuyos kay ang cavity mat sa mata habang nagdugay nagadako siya. So that's why law of gravity ang mata munaog gyud siya. Doc, to clarify, mabalik ba ang vision sa usa ka tao kung naa siya'y artificial eye? Basically, dili na mabalik. Once na maputol ang optic nerve sa mata, that is the mga host, no, host of the connecting the eyeball to the brain. So once naputol na, forever nagdikakita ang patient. Doc, sa artificial eye, do na ba'y age restrictions? Halimbawa, Doc, ang mga tigulang nga nakasinati na og permanent blindness because of kining ilahang sakit,
pwede ba sila gihapon nga mataura ni ini? The youngest patient I had is 6 months old. I think that was 4 years ago. Ang pinakatigulang na patient na ako is 85. So for me, walay restriction. Ang concern lang pag kumbaga kung balay pa, kung dili gwapo ang foundation no, or sa atong sa eyelid, tang skin, pag dili na gyud gwapo o dili na gyud pwede ma-fit, dili gyud mabutangan og mata. Napoy cases na dili mabutangan, siguro ang kumbaga ang eyelid or skin, ang fornix sa lower part of the eye is very very shallow or kanang ano gyud super gamay na ang size sa skin no, na limitation. So in some case, there are very very few cases na dili na gyud mabutangan og artificial eye, but the age walay restriction sa age, wala. Doc, unsa ba ang mga benefits sa pagpataod og artificial eye alang sa mga pasyente? Number one is kanang grabe ang kalipay nila kay mabalik ilang appearance, no? Siyempre mo pogi sila usab, magwapa usab. Number two, self-esteem, kanang mabalik ilang kumpiyansa sa sarili. All right, daghan kay salamat Dr. Tom sa mahinungdanong impormasyon imong gihatag sa tumaka pusong Mindanawan. Amping pirmi, Doc. Salamat kaayo. May buntag sa tanan. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.